ipatipakaw ang maayos sa tanang panahon kay madayon kita tungod sa atong lungsod walay makabanta kaan nindot sa Asturias sa aramong ipasugdayan ikakitas ni mo kagutan apat lalim na here we go contingent number 4 ikan sa Doctor National High School hataon sa mga manong lumad Nortehano Contingent number 4, hataon sa mga manong lumad Nortehano of Norte National High School. sa Asturias ang kaayo o paglaom na atong nadawat gikan niya. Salamat sa paglaom, Asturias. Ernesto, dali na.
Philippines. Sa re-elected ni Mayor sa Asturias, Mayor Ernesto.